Mga kaidol, maghisgot data og kining gitagog crab mentality sa mga Pilipino, no? Mostly dili tanan. Tan-awa ra gud kisay nakailan ninyo ni Diwata. Unsa ra man na siya sa una. Karon kahibalo mo, kahibalo na ta kung unsa ang iyang negosyo. Pero din hinipasok ang mga suyaon, no? Gani sa social media kung inyong nabantayan, adunay daghang mga vlogger, mga content creator nga miadto moduol na kaniya. Ang uban nagasunod-sunod sa iyaha kay daghan sila viewers kung magamit nila si Diwata. No, inana si Diwata karon kasikat sa Pilipinas. Pero ang uban mga content creator himo og istorya, siraon ang ubang content creator, no? Naay mga silos. So inana ang kinaiya sa tao, mga kaidol, no? Una nga may gani kay nga tong amigo o si Diwata maayo og kinaiya. Tanan nga mga content creator moadto sa iyaha, magpa-picture, mag-video, welcome sa iha tanan. Pero adunay mga uban nga content creator nga mga silusor kaayo ug karon sila nag-away-away na, nagbangayan na, no? So yun lang mga ka-idol, kining crab mentality sa tao. Dili gid siya maayo. Muna nga kita karon mga small content creator, mga ginagmay ra ning ato unta mamalandong ta nga dili unta ta mahimong suyaon sama sa uban nga mga content creator nga diin nagsisihan na, no? Aduna nay paninira nga mga nahimo sa isig ka content creator kay tungod sa silos, no? Kay ngano dili daw sila makahimo sa ilang kaugalingon nga content nganong gamiton pa man daw si Diwata. Pero kay buutan man ang ato ang amigo nga si Diwata, welcome ang tanan. So naargi na sa tao nga mga suyaon. Mo na mga kaidol nga unta dili ta mahimong suyaon, no? Sa atong isig kaingon nga mga nikalit lang karon og kasikat tungod anang iyang negosyo nga Paris Overload, no? Kanang diya sa Pasay karon. Mo na nga suportahan nato siya, malipay ta, dili kay mahimong suyaon sa paglambo sa usa ka tawo ka naningkamot nga uswag ang iyahang pagpanginabuhi, no? So kana lang mga idol, bye bye.